Hello everyone, good morning. Another Kumpus Bisaya version about sa akong kinabuhi. Ako na pasalamatan ang tanang ni-support sa akong YouTube channel o sa tanang nag-comment o like. Salamat kanyo guys nga nakauyon og nalingaw demo sa akong Bisaya version. Ana ko isa ka kumpos about sa akong kinabuhi, paminawa. Ako ang isang anak nga walay papa ug mama. Kay nibiya sila ako atong gamay pa. Pito pa ko ka bulan nga ilang gibiyaan. Bag-o pa kong gawas gikan sa iyang sabakan. Ay pagkapait sa kahimtang, nagdako kung walay ginikanan. Ay pagkapait sa kahimtang, eskwela wala in taon ka umang. Ibilin ra ako sa akong mga apuhan. Apuhan ko nga puros na mga tigulang. Akong iyaan nga dalaga in taong gulang. Maoy nag-atiman aron ako mabuhi lang. Ay pagkapait sa kahimtang, nagdako kung walay ginikanan. Ay pagkapait sa kahimtang, sa eskwela in taon wala ka umang. Ay pagkapait sa kahimtang, nagdako kung walay ginikanan. Ay pagkapait sa kahimtang, sa eskwela in taon wala ka umang. Ay pagkapait sa kahimtang, nagdako kung walay ginikanan. Ay pagkapait sa kahimtang,